kami sa mga panulay, panlabanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Padayon natong yampo ang kalinaw ug kahimsog sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen Maria nga atong gipasidunggan nining misa karon. Yampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigtabang nato dinhi nga ihatag usab sa Ginoo ang mga grasya nga ilang gikinahanglan karong panahona. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Maluluyon nga Dios liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa tuig nga namatay si Hari Uzias, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo ug ang iyang biste nakalukop sa templo. Ibabaw niya nagbarog ang mga serapen, may unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako. Nag-ingnanay sila, balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan, nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya. Ug natayog ang mga sukaranan sa templo tungod sa kagahob sa ilang tingog ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos moatubang kaniya, kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabil ug nagpuyo taliwala sa mga tao kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya usa sa mga serapen milupad padulong kanako, nagdala siyag baga nga
niya gikan sa halaran. Gipahiran niya ang akong ngabil, ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala kanay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nagingon, kinsa may akong ipadala, ug kinsa man ang moadto alang kanako. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo Hari, gibestihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibestihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo Hari, gibestihan siya sa kasanag, gibestihan ang Ginoo, o gibaksan sa gahom. Ang Ginoo Hari, gibestihan siya sa kahalangdon, o gibuhat niya nga malig-on ang kalibutan, nga dili gayud matarong. Ang imong trono nagabarog nga malig-on, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mauna ikaw, o Ginoo. Ang Ginoo Hari, gibisihan siya sa kahalangdon. Ang imong mga balaod, takos gayud nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo, sa tanan nga mga adlaw. Ang Ginoo Hari, gibestihan siya sa kahalangdon. Sa iyong mga salita, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaasab kaninyo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa angay malipay ang tinun-an kon mahisama siya sa iyang magtutudlo
ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay ginganlag Beelzebul, unsa pakaha kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa gitngit kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atop. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan paniana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamo kahadlok kay labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili muangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang gibaod ni Kristo kanato dinhis atong ebanghelyo nga ang moangkon dinhis kalibutan na siya iya sa Dios, iya sang angkonon didto sa langit. Pero ang dili moangkon nga siya sakop sa Dios or sakop ni Kristo, di sa niya angkonon didto sa langit. Kamurong nanimba, moangkon mo nga si Kristo maoy tag-iya ninyo. Kinsay muangkon, tasang kamot. Anong nagpanagan namang uban? Automatic na mo ha, kamong wa mo pataas sa kamot, automatic na mo nga dili mo iya ni Kristo. Bahala mo diha. Maklaro man, no? Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Last chance para suwa pa mo isa. Kinsay moangkon nga siya iya ni Kristo. Taas ang kamot. Karong adlaw gisaulog sa nato optional memorial ang handumanan sa 120 ka mga martyrs sa China. Pinanguluhan sa ilang parish priest o sa diocesan priest nga gimartir. Ang paagis pagmartir gianam-anam sila og putol ang ilang mga bahin sa lawas. Nang anam-anamon ba gichap-chap sila. Nya kada putol sa kamot pangutan-o na sagad unsa man mopadayon pa ka kay amo na sa ning isunod ang pikas kamot. Ana nya human hiwaon ang bahin sa ilang lawas, nya kun mo supadayon gyud ka hiwaon na sang pikas hangtod gyud na upos sila. Ana pero silang tanan kasagaran ang isulti ra gyud. Hinomdumi kini ninyo matagbahin sa among unod, nagpadayag nga kami iya ni Kristo. Nindota, no? Nana ba? Ahaom kay sa atong Ebanghelyo, kita usahay, sus, iya ni Kristo kung di asimbahan,
Nigabot na nga tos gawas, iya na sas demonyo. Nga naman, tungod sa kahadlok. Kana yung kahadlok. Ako bitas una, muingon man gyud ko nga, kadtong atong gitawag-tawag og pandemic, na karon nahimo ng endemic, kaning COVID-19, galabi ang kahadlok kaysa tinuod. Muna karon sigihan pagitag hadlok. Hasta gud atong presidente gipositive na sad la hadloko na sad taani, lockdown na sad ana kahadlok. Perti ginatong hadloka. Nya wa gani kaabot og 2% ang mortality adtong COVID. Wa kaabot og 2% ang mortality. Pero wa ta mahadlok sa diabetes nga ang mortality hapit mo 70%. Makasuod gani mong diabetes, patyon ka na gid ana. Sige lang yapuntang baligya aning soft drinks, ana tanan sugar, tanan. Wa gyud gibawal. Wa gyud na hadlok sa liver cirrhosis nga muburot ang atay tungod sa inom. Ana, sige lang yapong baligya anang imnonon nga ang mortality anang masudlan ka ng liver cirrhosis, murag 90% naman, patyonon ka naman yun. Di ba? Tutok pa muna ko. Wa ginahadlok, adang siging away. Kanang away. Nga makakos man ni mog stress. Nya kanang stress, mupatay man gina nato. Di ba? Mao na ang kahadlok. Ang nakaapan, kay hasta ang atong pagbuhat og maayo, mahadlok man ta. Sama anang pagpasulod sa inyong balay sa mga taong way balay. No, ana, ningon mas Kristo, wala ko'y balay, inyo kong ipasulod sa inyong balay. Kamo, sugot mo ana, dili. Na, ana, hilom na. Hadlok. Amo na ingos Kristo. Nga inyo ganay kong dawaton dinhis kalibutan, dawaton sa tamo dito sa langit. Nya kinsa man si Kristo dinhis kalibutan, ingon siya, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nga rin ako. Wa ko'y balay, gigutom ko, sa panangusa, giuhaw ko, hubo ako, nagmasakiton ako, nabilanggo ako. Ano ba? Na, uban gani, hadlok man gani nga, muputi ang buhok, magpatina man dayo. Kaya haron ingnong bata, istoryahe. Mga bakakon mo, mga bakakon. Hadlok mo tugan sa kamatuoran. Nya ang linaktan, tiguang. Ang naong, batanon. Ang abuangon. Mamakak yun ka, nga di man kakanaog na ng hagdanan, nga ditso-ditso, di naman ganay kakalayat. Kaya nga naman, tiguang na. Pabata-bata man ka na imong naong at tiwasuno naman yun ka. Di ba? Dito kita ito, mga lectors o cantors, kadaghanan, kuwang ron sila nag-outing, pilgrimage. Nalangay ko kay pa-blessing man ko dito ko, no? Blessing mi pader sa among biyahe na kung may tag mga bangga mong tanan. Simbakop, pader, simbakop. Naku, unsam din ang inyong outing di ay? Gadamog kahadlok o nagdamog gugma? Kaya ang taong nahigugma, di man mahadlok. Di ba? O sa atong pagbiyahe aning kalibutan na, ang dado na to, gugma. Kaya nahigugma ka, di ka mahadlok. O nahigugma ka sa taong way balay, imo nang dawaton. O nahigugma ka sa tao nga imong silingan, nga wanay hapit agianan, imo nang padak-an ilang agianan, di ka mahadlok nga mugasto para na. O nahigugma ka nga madayon gining Thanksgiving sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamomot, mopalit kag slot, di ka managana, di ka magsigig kwenta unsa nalay kanon sunod adlaw, unsa nalay kanon sunod adlaw. Mao na ang nahitabo sa atong ebanghelyo, niingon si Kristo, ang mga langgam hasta gani ng inyong sana buhok sa inyong ako nang giihap, ayaw mo kahadlok, labaw pa kaimos mga langgam, di ba? Uy, hadlok, ayaw mo palit og slot.
So salamat sa namalit ha, nga wa mahadlok mo palit. Gahapon ang atong naihap niabot nag 834 atong slots. Pakpak. Mag-anam nagtubo. Agi mo palit. Mao ni sila ang niangkon nga ako iyakos Ginoo. Pero kanang wa mo palit, nya na ikapalit. Wa na. Di na ang kunong Kristo dito. Labi nagmamatay mo ugma. Wa na gid mo. Di na gid mo maangkon dito. Ang kawa masad may padiri. Perti ba na mong pobriha? Pagpakilimos ngadto sa silingan. Labi na ng imong mga anak or mga igagaw, mga pag-ubangkon nga way simba-simba. Niya na ay mga trabaho ing na haron makabawi-bawi mo jutay tagai ko ninyo para palit ngadtong slot. Makatigom kag mga 1,000 wala palit na ka. Nya din man to nimo gikuha dili sa imong bulsa gikan sa imong gugma. Nya imong gipaambit ngadto sa uban ug imo silang giimbitar nga mo palit. Mao mo gunay gibuhat nako karon ang mga madre ni ari nako ang atong DST, Daughters of Santa Teresa. Nangayo na kog tabang aron matuman kining maong Thanksgiving nga mo budget og mga 7 million. Asa man sad kog 7 million? Nga ngato ganing kolekta dinhi, kanang kolekta ba inyong ihogs kolekta ba? Di man gani kabawi usahay sa stipend. Asa man kog 7 million? Gigamit nako ang akong gugma. Mo nang nagsigi kog announce karon tungod sa gugma, pamalit mo. Nya kining tanan ninyong ihatag nako, ihatag ko nis mga madre. Di ba? Moingon din sila, Padersiano gyud nakatabang. Unsa gutoy ako? Ang ako rang gitabang ang gugma. Inon, mopalit man sad ko pero ang labing daghan akong mapalit kada semana napo ra ka slots kada semana kay naam sad koy laing giatiman. Kani akong dupa-dupa mo income baya sa ni niya kada man ni semana ang sweldo mura man kog kanang karpentero kada man ni semana ang sweldo aning dupa-dupa nako kuhaan ko sa nagtag na po para na po ka slots kada semana kana ray akong personal na matabang sa mga madre pero kining ni ang moabot na og 854 ni tabang na mo tungod kay mahigugma sad mo mausad na itong buhaton ngadto sa uban. Mausad na ang atong pagsangyaw aron ta malangit. Matod pa ni Kristo, malipay gitag maliwata sa atong magtutudlo. Kinsa man ang atong magtutudlo si Kristo, na si kwarta wa unsa man yang gibuhat, sige ra siyang higugma. Sige imbitar nga magbag-o ta. Magbag-o. Kanang gugmas kwarta maunay tuburan sa tanang sala. Diri sa atong unang pagbasa na guol kayo si propeta Isaías kay nakakita siya sa Ginoo. Pagkakita niya sa Ginoo, ang iya gidayong unang nakita ang iyang sala. Ginoo, dili ko takos nga mo atubang nimo kay hasta ang manggawas akong bakba sala. Para karon ba manimba ta kita ang Ginoo, di ba? Ang makaamgo ta sa atong sala. Nya gipahiran kuno sa Ginoo asa anghel diri og baga ang iyang bakba siya gipasaylo na ang imong sala. Pagpasaylo siyang sala nakadungog dayon siya niingon dayon ang Ginoo, kinsa may akong ipadala, kinsa may musugot sa akong sugo. Ingon dayon siya, ako Lord ni ako. Sa akong bahin ako sa nang nabati. Usa ko kadakong makasasala. Sinner. I'm a sinner. Parehara sa ninyo. Nga sa akong pagkapari, o kada nako misa, kakita ko Ginoo. Niingon dyan ko, di ko takos, Lord. Ang Ginoo ay kabalaka. Ako na nang gipasaylo imong sala. Kay miilam kasi imong sala. Pahiras Ginoo o kuan. Ang ato mga bakba. Mo nang maingon din ta. Nagakumpisal ako sa Dios Amahan. Ginoo kaluhi kami ana gipahiran na ta sakramentally. Inig humas misa unsa may ingon Ginoo, kinsa may akong ipadala para musangyaw sa maayong balita? Ana de ko niara ko Lord. Unsa may imong sugo? Siya pamaligyag slat. Baligya de ko sige. Mo may sugo. Nya para din nako
para dito. Katong ato mga lectors, mga tutos kapilinya, mutan-aw to dito. Ikaw ra kong gisugos, Ginoo, sige, isangyaw para matukod ng kapilinya di Fatima. Tukod na. Sige, isangyaw aron madayon sa ning Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot kay modelo ra baginis kabuutan o pagkamanggihatagon. Mao sana ako sa ning baligya ninyo. Unyag mo sunod mo ani. Congratulations. Tuwa mo dito sa langit. Di mo musunod, sige lang yapon mong pangayo. Baawamot lang ka kung sa gustos Ginoo ninyo kay ingon ra bang Ginoo nga di gani mo musunod nako, di sa tamo dawaton dito. Muna sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Gipahinumduman kita ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang ato ra gyung sundon mga igsoon, mao ang atong hari. Kay dili basta-basta kining maong hari. Maura ni hari nga nagpaubos og giluwas ta. Si Bishop Chupilo Kamomot nakaron Venerable Chupilo Kamomot nagpaubos bisag obispo siya, mura siyag sulugoon sa katawhan. O gitagaan pod siya og normal nga kamatayon. Unsa may normal nga kamatayon? Kana bang mabangga ka nya, malagpot ka sa imong sakyanan, patay dayon. Mo na iyang namatyan. Ano bang dili gyud espesyal kayo. Igo ra nabangga. Nya kamo sugot mo nga may nana mo. Uy, tubag. Sugot dili. Mayo. O gari mo sa espesyal, kanang espesyal nga kamatayon, kaning kang Kristo. Kana bang panitan ka inyong lawas ba? Nya ilansang mo sa cross, anas daplisdan, hubuan mo tanan, okay ra na ninyo? Ay lang pa dire. Asa man day mo ani, dili mo atong mabangga, di san mo aning bitayon, kana lang peaceful death, kana lang happy death. Na hilas ba yan ninyo? Ayaw. Pilian kayo ba? Happy death, peaceful death. Kristo gani nga, di man na tormented death man na iya. Atong ambisyon nun, ang highest yun nga level of bonding with our Master. Kana bang grabe yung bonding ba? O unsa man, kanang mag-antos og mamatay takuyog niya. Matod pa niya dire, kung ginganlan kog Beelzebul nga inyong master, kamusad paglipay sad mong nganlan sad mo giyawa. Mo na inigingon sa imong bana nimo, biyawa kang animala ka, ingon ka, salamat. Nya ka na sa imong bana nganlan, ikaw bana ka, balikason ka sa imong asawa, ikaw liwat na jud ko sa Ginoo ani. Di ba? Nya ang imong asawa mo liwat sa demonyo. Ay na lang sa apil anak niya. Wala man na, liwat mo na sa demonyo. Kamong mga anak, balikason mo sa inyong ginikanan. Paglipay, liwat mo sa Ginoo, gibalikas. Nya kamong namalikas, congratulations, padong na mo sa impyerno. Di ba? Ayaw, sa padulong, simbak ko sa doon. Ayaw pamalikas, ayaw kasuko. Sunda ang Ginoo. Nga bisag sakit na, sige lang yapog higugma. Tanawa, di ba ka ng inyong anak, maanam yung nagkalipay, di naman mo mga suko, hangtod sa ng inyong anak, matakdan sa na, di na sa na magbinuang, kaya nga naman, maingon sa nila, maliwat sa kus demonyo, mama gani o papa, naliwat na maganing Kristo, ako na no'y maliwat sa demonyo, maningkamot sa na sila, paningkamot mo sunod sa Ginoo, na, kita ng tanan mo sunod atas Ginoo, wa na yaw-yaway, wa na hadlukay, wa na nang ingon bantay ha. Ayaw na. Manunod tas Ginoo, isignal tag sunod sa Ginoo. Og mauna ni ang gitawag og saman conversion, purification. Kana bang wa natay kahadlok sa pagsunod sa Ginoo, pulos na lang gugma og andam sa pagantos og pagpakamatay para niining maong baruganan, maong pagtuo. Nindog ta. Maigsoon ang Ginoo nagpadayag sa iyang kahalangdon o sa iyang pagkamapaubsanon. Busa, malaumon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon,
Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga kaparian, kaobispuhan ug sa atong Santo Papa, nga magpabilin silang ligon sa Espiritu Santo ug motubo diha sa grasya sa paglahutay, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga magpabilin silang makanunayon diha sa ilang pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga piniriso nga magmadinawaton sila sa tanan nga gihatag sa Dios kanila ug magpabiling malaumon sa grasya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanato nga naningkamot sa pagsunod sa Dios, nga dili kita madala sa lingla sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teopilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga mihalina, ilabi na kadtong mga kalag nga nahikalimtan sa ilang mga kabanayan ug pinaagi sa atong mga pag-ampo, makaangkon sila sa kaluwasan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Among langitong Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nganha kanimo, nga sa kinasing-kasing among gihalad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, kining among mga gasa, timaan sa mundugma, sa gupausan tusa, kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, ugasa mong pangaliha, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo, gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit.
ug nga magadayeg kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
nasa mga langit. Pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen.
Ulan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunog sa taok na sa kamatayon. Karunog sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining kaming nangalawat sa langit non nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga panalipod, divine protection. Ang ato lang buhaton, di lang kita mo mahadlok nga mo angkon nga kita sumusunod ni Kristo dinhis kalibutan. Og ang tanan niyang pag-antos og kamatayon ato sang sundon. So salamat sa nagsunod sa pagtulunan sa Ginoo nganing tabang sa atong simbahan. Ang total na natong halin sa atong HGVTC or Healing Graces of Venerable Teofilo Kamomot dinhis atong parokya nakahali na tag 741 slots nya dito sa DST community nakahali na pod sila 93 slots. So ang tanan 834 slots na. So 6,166 pa ang mahalin. Pakpak, salamat kayo. Nahihinay lang kita ni Pizza 20 City pa manikotob. Basin pa dahil mahurot gini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Mahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O salutaris hostia, que celi pandes hostium, vila primo hostilia, darubor fer auxilium, one trenoque domino, sed sempiterna gloria, qui vitam sine eternidum, nobis une in patria